Sige ma, start na ma. Oh. Naghulat ang mga palangga nako kay ang among uyab nga pula mag-ihaw og baka. Unsay giihaw? Baka. Watermelon. Watermelon? Unsay ngalan na ni Rap? Pinya. Rap. Pinya. Unsay English og pinya? Ako kay kuya. Dagag mata. Naghagmata. Humagpaniod to. Sardinas gibutangag alugbati. Mag-snack na pod og pinya. Mura lagi siya nakuan. Ano ko? Daot siya. Green gani akong gipili. Hindi kanya asin. My God, nangaslom na ko. Hindi mo ko agsubok. Apil mo sa ligyan ng subok ko. Na, apilon ikaw na subok. Yabag kay apil timbang. Lata. Sige, nakisay una. Di mag-ilog, daghana. Wait for your turn. Okay? Sige, pagkuwag tinidor, be. Kaya nasuso naman na tanan sa imong asin, oy. Kaya kog tinidor lang, o 5 ka tinidor. Did you wash your hand? Asa ang plato niya, Je? Wa pa mo nang hinaw, pang kusiong ko na mabuga ninyo ron. Nalimot na mo sa inyong kuan, daily activity before eating. Mga ko hinaw. Ano sa? Ganyan. Na. Nagpagato na ko sa kusina. Dirap. Kinsay next? Sige, hati-hating kapatid. Asa ko ay butang. Ito pa. Nga nang wa man ka nagpagbutanganan nimo, ay incomplete si kuya. Not prepared. Sige ka una. Iduol ipatungod bi ang plato sa simod kay para ang juice niya dili mo tulo sa salog, dili ta migason. Taon ang mga bata, ang mga puya taon. Subok man ano, kwaib subok. Buk, kwaig subok, buk. Kwaib po tawag subok gamay ang ibabaw kay gahi kuno ingon si Inday. Unsa may lasa? Nga naman ang aslom naman na inyong naong. Dili pwede maaslom ang naong kay challenge. Hindi, kaon mo vitamin C. Where is mine? When malana? Lesh may hati ana, lesh. Lesh ya baba. Atini. Ang baba pa. Ang baba kay papa na. Baba ya mama ya baba. When malana? Babi, sige, ya baba. Ya baba. Pagdali. Ana wajid habi hada. Ambot lang. Ambot lamang. Ano na butang? Nga naman ibutang sa kilid sa plato inyuhang mga Siglaman. dili na makaon. Ayaw ipatakag butang diha sa kilid sa plato. Diha sa kilid. So yummy. Dali kay mag stomach challenge ta. Di tao, wala tao. Walay tao, walay tao. Di ko. Gabi, dugay kaya may nakakuan. Tangig asin di ari. Kaya sige, gulay. Sige, may kan ni mama. May tao, ni tao. Asin be, wari dari gamay. Unsa man? Unsay lasa? Dali. Murag mangga? Di, uy. Marat, yan may asin. Ma'am. Bugnaw manggod kaayo.
Mo maday kilig man ka. No. Gamay-gamay lang kit-kit. Kuan ang kutsilyo bug na sa ulo ni kuya. Tuwa na sa agtang. Tuwa na sa tiyan. Si Kuya ba, pagwapo ay na mag-video si mama. Ay, gisaba. Gwapo naman nadaan si kuya. Kailang, bukas. Suya. Suya lang kasi ang bugas. At least, nara siya matigom para lungagon. Tawa. Kit lang ginagmay bi. Anak. Nya ipatungod sa plato kay ang juice. Nung siya man to, nganong niambak man, na ipako. Ganon. Ayaw na to kay, sige ba magtunog-tunog diha. Wa pa nagmap. So yummy. Pa, Dugang papa. Ay, ito kuya. Ya, tagay si Andrew ya. Kay tunga namin papa niyo. Sa may inyong nakatunan nga nara mo sulod balay. ang TV. Mora? Tug, Tog. kaon. Kaon, tog. Tagay. Is it bored? Na-bored na mo, wa pa. Bored. Bored. So boring? Samot na ang boring kayo ang walay cellphone, no? Kisay way cellphone? Kinsay na yung cellphone? Nganong wala naman sila yung cellphone, Andro, kay? Daman. Dangan. Kasi hindi maingat. Nagcha-charge habang ginagamit. Kaya sumuko na ang cellphone. Mapalit mong cellphone, I will never buy you again. And palit na mong cellphone, pohon kung naana mo'y trabaho. Di ba ni... Kanang inyuha na jonggi paningkamutan kay ngano? Diba? Ha? Ngun ka mang basta ma... Yes. Third to na... Kanya. Oh. There is still a chance. Dili na ta mo palitan kay tungod pila na ka cellphone inyuhang gidangan. But there is a chance. Ingon bitaw ko but. Unsa man nga chance? If you are good in school, One hit delete. ha? If you are good in school, right? Yeah. Pero kung dili gihapon, paghulat mo nga makatrabaho na mo kay para inyuhang ipalit og cellphone, inyuhang sweldo. Para makahibalo na mo kung unsa kalisod mangitag kwarta. Og makabalo na mo moamping nga ay ampingan ako ni kay dili dayla lima narbaho para makakwarta, o di ba? Nya, sensayunon rag Ang cellphone ka ron. tagpiso? Papalit ako. Pero cherry mobile. Gubaon. Sensayunon rag guba. Kato yung cellphone ba itong namali? Imo inday nabilin sa Jeep. bus mangguto. Cellphone ni Inday gamay nabilin sa bus mga bay sa Davao, no? Katunggikan mi sa Davao. And then nagubaan pagpauli na mo, pagpabalik na mo diri sa Ozamis, Sami City. Kuan kanang nagubaan tong bus nga among nasakyan, so nagdali-dali mi og transfer pag abot na mo sa Iligan. Ana. Pag transfer na mo ang cellphone ni Inday, iha man naminaw mo dito siya music. So, mao na to, nabili na dito hasta ang kuan, hasta ang headset. Nga, bago ba kaya nang utang palit? Wala pa to 2 weeks. Hasta ang cover. Mhm. Dali-dali man to kay basta mabili.
Si Andrew lang talaga ang maingat sa gamit kasi hanggang ngayon meron pa siya. Si Kuya, cellphone ng papa niya na, shush. Biting mahala. Buak ra. Anthony surrender. Hanggang Inday. Naman sa cellphone si Kuya kapag sa mobile. Malit mong cellphone outro ka na inyo na hinaguan. Okay? Para makabalo mo saan pag-amping kay inyo naman tong hinaguan. Basta hinaguan jud, mampingan jud nagtaman, pero hinaguan ra sa laing tao, sayunon ra. No? Sayunon ra. Mana? Dala ang plato, wa kay katabang dong. Dala imong plato sa kusina. Doon siya sa kusina niya dito. Ang basura diretso. Mana day, wa ka nang agdaday. Andrew. Plato be. Ayaw sa mong inom og tubig eh. Lain mo kay inom og tubig. Ikaw og pinya. So, moara ni amo ang banding for this afternoon. Thank you for watching. Please like and subscribe.